Turismo sa Davao City ug pipila ka lugar sa rehiyon ubos sa Modified General Community Quarantine, limitado pa ang operasyon samtang pipila ka mga DOT accredited restaurants dili pa makaabli sa kabalakang malugi. Aniya ang report. Kining si Vincent Garcia nga nag-iya og tulo ka branch sa usa sa mga sikat nga mga restaurant sa Davao City, nagduwa-duwa gyapong mag-full operation tungod sa kabalakang malugi. Bisan pa man gitugot pa silang magpa-dine-in kutob sa 50% capacity ubos sa MGCQ. Dili man gud nila maapas ang overhead cost sa ilang operasyon. Sa karon wala dili sa may magpa-dine-in, more or less we will open just for orders take out and see how it goes a couple of weeks from now. Apan kining usa sa mga iladong fast food chain sa Davao City, abli na sa publiko alang sa dine-in kutob sa 50% capacity. Aron masiguro mapatuman ang social distancing, cubicle type ang setup. Dili man kuno sama sa naandan ang kita, apan hinay-hinay gyapong makasugakod. In preparation for the new normal, kailangan ma-assure natin yung safety, 'di ba, ng both ng mga nagtatrabaho sa mga restaurants and accommodation facilities and as well as our guests. Kining usa ka hotel landmark sa Davao City, gipangandaman usabang MGCQ. Kaning ilang volume nga kaniadto maka-accommodate og 300 persons, karon 102 na lang. Hinoon, ana-ana sa 50% capacity ang ilang mga dining outlets. Ang ilang hotel rooms, alang lang sa mga business-related accommodations, mga frontliners, ingon man mga returning OFWs. It has really been a challenge, no, for us to get business because people are kanabitong nagduha-duha pa gihapon ang mga tao sa pagbiyahe bisag na anay mga restrictions na medyo gipaluagan na. So lisod gihapon na bisan lang sa pag dine in, no, so lisod gyud kaayo. Hinaot pa unta nga mahuman na kini. Nasayod kuno ang DOT nga daghan ang apektado sa pandemya. Apan kinahanglan kunong mutuman sa gilatag nga guidelines alang lang usab sa kaayuhan sa tanan. At this point, there is still no tourism under MGCQ, but what we can do is plan for the future using the new normal guidelines. I believe that most especially here in Davao City, it's going to be meetings and conferences that's going to pull us through. And of course, the cooperation and drive of our private sector tourism stakeholders. Like in Del Norte, almost all ng tourist destinations open na eh. And even in Oriental, open yung Dahican nila and the Puhada Bay. And in certain areas. But again, LGU being at the forefront, di ba? So they also assess, no? Like for example, in Davao City, tourism, even under MGCQ, tourism is not yet open, no? Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.